Awa ha, naay dakong project ang gobyerno diri sa Dakbayan, Sugbo. Flood control project. 1.3 billion pesos ang budget. Para unta nga masulbad na ba once and for all ang grabing baha labi na gid diha sa Pardo, Mambaling, San Nicolas ug uban pa nga mga flood-prone area diri sa Cebu City South District. Apan naunsan pagkaunsaa, niingon ang Commission on Audit, wa magay project bisan usa ang nakita. Pero kay baho mo, di na ko mahibong ana. Kay kung corruption lay hisgutan sa gobyerno, matod pa, labing minus, dunay usa ngadtos duha ka mga kawatan ang imong makit-an nga magbarog-barog sa kada metro kwadrado so diya sa Cebu City Hall. The Not So Late Show with Jason Monteclar. Ingon ang akong amigo, ngano magyaw-yaw man kuno ko sa baha nga multicab ra man kuno ning ako Pertira gid untang sayo na sulbaron aning problema sa baha diri sa tua. Moingon ning uban, sayon gud taon. Wa magali kasulbad sa Mike Rama nga American Excellence Awardee pa to siya. Kung di sa kasulbad sa problema, tungod ra gyud sa bugtong rason kay usa siya sa problema. Basta ako, nakoy paagi kung unsaon pagsulbad aning kahasol sa baha. Ganahan mo mahibaw unsa? Simple ra gid kayo ang akong solusyon. Igo ra gid nato ibalhin ang adlaw sa eleksyon, unya i-timing kita to panahon sting uwan. Tuo lang muna ko, wag tang lagi ng baha. Hagtos gitong tanan nga nisaad unya wa ka-deliver. Binagsaon tani aron nga masabtan. Ang Cebu City nagpasiugda og flood control project way back in 2021. 1.3 billion pesos ang gibudget ni ani. Sa 1.3 billion, ni pagawas og 199 million pesos para nga masugdan dayon og patrabaho ang mga drainage system diha sa Cebu City South District. After paying 199 million pesos for flood control project in 2021, Cebu City is clueless on its progress matud pa sa usa ka report diri sa Sunstar. Laliman mo niya na nakabayad na ang gobyerno og inisyal nga 199 million pesos pero wa gid kuno sila idea kung unsa nay lakat or progress sa project nila. Ay sus, ay nalang taana. Mutuo gani mo aning City Hall. Sama ra nga nituo mo nga ang tao gikan sa kuto. Kay bawo na mo sa status o is pagkatinuod lang, wa lang gid mo naglangas kay inyo pang gipanalipdan ang kontraktor nga dili usa siya ma-blacklist. Nakaabot po taon og tungas kot sarita ang akong utok oy para nga makasabot sa inyohang modus operandi. Napay sumpay sa balitay para nga manudnuran ginatug asin ning inyong samad. Gibutyag sa Commission on Audit, pinaagi sa ilahang report nga sa dihang nakapagawas na mo og down payment nga almost 200 million pesos, pero sa diyang gisusi sa COA kung unsa gyud katinuod kung doon na bagi project o wala, ilang nasuta nga wa gidi ay bisan usa nga nahitabo nga gipatuman ang project. As of December of 2022, there was zero implementation of the project citing the Commission on Audit's 2022 report. So sa ato pa, ghost project ni. Ibayad mo og cash advance, 199 million pesos pero wa de ay to trabaho. Run. Parehas ang gunas ghost employee. Mubayad diyang ang gobyerno sa City Hall og mga empleyado nga wa diha. Mura sa ni. Gabayad tas project nga tuwa pas panganod. Ang nakadaot lang sagod ni aning mga taga-kuwa kay magsigig pamaghot pero dili natuhuan. Murag ka ng iro sa karsada ba? Nakusog kay manggukod sa atong sakyanan niya di ra bagid kibaw mang drive. Naudungag pas balita ang Commission on Audit mibutyag nga excessive ra gyud di ay kuno ni ang 199 million pesos kung imong isipon nga cash advance ngadto sa kontraktor nga AM Oreta. Pasabot anang excessive, gahinubra ba? The Commission on Audit or COA has flagged several infrastructure projects of Cebu City government, including a drainage project where excessive advance payment of 199.3 million pesos. Kung nang hinubra raning kantidara, dili pa din na illegal? Pila pa bagyod ka milyon ang angay isuik para nga matawag na gindi siya kawat. Paano masabi? Sa pikas bahin ang mga pikinis ni Mike Rama nga sila si Attorney Rosel Collins o si Attorney Jeron Castillo nihata og siko sa usa ka Floro Casas, ang kanhi city administrator sa panahon ni Labella. Nga si Casas kuno mao'y responsable ni aning mao nga kontrobersiya kay tungod nagpatuga-tuga kuno tong tawhana og pamirmas mga kontrata nga walay authority gikan sa City Council. City Administrator Colin Rosel and Special Projects Assistant Jeron Castillo appeared to be targeting former City Administrator Floro Casas. Pero di na to malimod nga ang gapasiugda aning nga mao nga project mao si Mike Rama.
siya ang ga-propose, siya pod ang nagpa-allocate og budget. Laktong pagkasulti, si Rama ang hinungdan sa hinungdan nga maoy hinungdan sa daotang hinungdan. The 1.3 billion peso set aside for COA Flag Project report was taken from a 4.5 billion lump sum appropriation in 2015 during the second full term of Mayor Michael Rama. So karon kay nga bulabog naman ning mga aliwas, katudtod na sila para di magsakit ang atong kasing-kasing, ato na lang huna-hunaon nga pagbuot ni langit tanan. Buot pasabot, gihimo sa Ginoo ang yawa, bahan kung magkinaunsa, ang yawa ra maoy basulon. Ang yawa sad, gihimo niya si Floro Casas, aron kung magkinaunsa, si Mike Rama ra say iyang pakasadon. Pero ako, lahi ko bay, dili si Mike Rama ang akong pakasadon. Kung para sa uban, propaganda na tong gubat sa baha ni Mike Rama, ako nituog giguwaton niya. Ang wa lang nako ganahi atong iyang gubat sa baha, kay pirming mudaog ang baha. Pero mudalikyat ko sa kong good news kadiyot para ninyo be, kay murag na purga na ko niyaning mga makamasapot nga balita. Tungti ko nga akong pasidunggan og i-congratulate kining usa sa atong follower diri sa Facebook, si Mr. Jefferlex Natividad nga taga Cebu nga. Ni contact gini siya nako sa Messenger kay iya gyud kong giimbitar nga mutambong sa blessing ug opening sa iyang bag-o nga state of the art nga dialysis center didto sa lungsod sa Dalaget. Sa pagkatinuod lang, malipay man gyud ko nga mo reach out nako ang atong mga viewer. Ug aron saad nga makapasalamat ko sa iyang pagtan-aw ug pagsuporta sa ato ang programa, aw nisutoy dayon ko dito sa Dalaget para nga mo feature gyud sa iyang Dialmed Hemodialysis Center. Nalipay kay mi nga gi-invite mi nimo sa imuhang center. Ki-special kinatong ari aron nga makaibaw ang mga kaigsura nato nga naminaw ron o nagtanaw. Nga napagid mga tarong nga nahabilin na ning kalibutan na. Kay basi makaingon yan mga tao nga nagsige na lang tagpanaway. Mga pribadong individual mao ang nagpasiugda ni mao nga kanang proyekto. Dili mga politiko. So libre is mga tao. Ang aim jud is ang Dialmed Dialysis Center, i-aim na mo na iduol na mo sila sa mga pasyente. Pila ka pasyente ang makater niya kada adlaw? Makita siya 30 to 40 patients a day. So, ang usa ka pobre nga pasyente di maka-afford sa bayranan, sa kadako, sa kada dialysis center. Malipay gyud nga naa ni diri sa Dalaget. Correct. Libre ang pasyente. Oh, libre. Ang PhilHealth nasa free treatment per year na 156 session. Doc Eli Adelia, consultant sa center. All over the country, sir, pila na imong na serbisyohan ani? Nanami karon 14 Sa Central Visayas, pila ka po? 5. Usa may naka-importante ani niya, sir? Ganito na to pag-cleanse sa dialyzer, which is the artificial kidney, purified water yun. Para free from impurities which are key. So, muna siya ang center proper. Muna siya machine. Machine. Kung sa'yo tawag na nga machine, sir? More din siya ang tawag ng dialysis machine. Muna siya dialysis machine. Machine. Will this be the first or the last facility nga imong iput up diri sa Cebu South area? Kani may una, tapos nami musunod mag-open by next month sa Moalboal, then Karkar, then sa North, sa Bantayan Island. Umawag na siya ay usa sa mga vision jud ni GP no sa Dialmed nga bringing the services to your doorstep. Na si John Arrigo? Ang nakanindot kay Dialmed nga nagsugod sa pagkapobre o nakakita sa problema sa pobre. O kay ang mga dagong ospital dili mo risko. Yes. Dili mo risko nga zero billing. In 5, 4, 3, 2, 1. Kung gusto niyo yung mga patient na gusto magpa-reserve, maaari lang mo sa Rural Health Unit ng Dalaget para maka-reserve mo slot. Tanan na lumulupyo diri sa Dalaget, welcome mo diri sa atuang dialysis center sa Dalaget Hemodialysis.
So Late Show with Jason Monteclar.